May adlaw sa tanan usa na pod kini ka adlaw nga angay kitang mobangon o muhayag kay ang ginaingon sa Biblia nga mao kini ang adlaw diin gipadaog kita sa Ginoo. Busa maglipay kita. Ginaingon kini sa Salmo 118 verse 24. Kini lang miaging mga adlaw akong nahuna-una nga mag-share ko sa inyo nga o daghan pang mga videos mahitungod sa pulong sa Ginoo kay medyo na-convict ko nining duha ka bersikulo nga akong na-encounter just lately. Although na-encounter ko na ito noon pero na-encounter ko na to sa una pero medyo mas malaki ang impact karon sa ako Sinulat ni Isaiah 55 verse 6, dangop kamo sa Ginoo ug tawag kamo kaniya samtang naa pa siya nga motabang kaninyo. Atong klarohon ha, kay medyo na kuan. Isaiah 55 verse 6, dangop kamo sa Ginoo ug tawag kamo kaniya samtang anaa pa siya nga motabang kaninyo. Di ba? Samtang anaa pa siya nga motabang kaninyo. Og sa Amos ginaingon po dire, Amos 8 versikulo 11, mingon pagyud ang Ginoong Dios, moabot ang adlaw nga padad-an ko og kagutom ang inyong yuta. Apan dili kini kagutom sa pagkaon o kauhaw sa tubig, kundili kagutom o kauhaw sa pagpamati sa akong pulong. Magsusupinday kamo nga maglatagaw sa pagpangita sa tao nga makasugilon sa kaninyo o sa akong pulong, apan dili gayud ninyo kini makaplagan bisan asa pa kamo moadto. Di ba kahadlok anang panahon nga moabot nga ug motawag kanang ingon nga tawag sa Ginoo samtang naa pa siya motabang kaninyo, di ba? Murag ingon diri nga moabot ang panahon nga di na siya motabang, nga di na nato siya makaplagan. Nya moabot ang panahon nga di na nato makaplagan ang pulong sa Ginoo. Di ba kung atong hunahunaon gyud ni kung moabot ning panahon na, di ba? Para sa ako hadlok gyud gani kung moabot ning panahon na. Mo na nga karon pa lang dapat ato nang i-take advantage kung unsay available sa ato karon. Sa gingon ni Isaiah nga pangita ang Dios samtang mahikaplagan mo pa, usa gyud ni ka pagmata para sa ato Kay duna di ay nga panahon nga moabot lagi ning panahon nga di na nato makaplagan ang Ginoo. Nya ingon ba ni Amos nga moabot ang tagutom nga di na nato dunggan ang pulong sa Ginoo, di ba? Kung kaning klase nga taggutom nga dili mas malala pa ni sa physical nga taggutom kay gingon gud ni Hesus Ginoong Hesus sa Mateo 4:4. Mitubag si Hesus ang kasulatan nag-ingon ang tawo mabuhi dili sa pan lamang kundi sa matag pulong usab nga isulti sa Ginoo sa Dios. So di ba nabuhi ta aning kalibutan sa atong pangsabot sa physical lang sa tubig ug sa kanang tinapay sa tubig ug sa pan, pero ang tinuod di ay nga nabuhi ang tao dili ra sa pan kundi sa matag pulong usab nga isulti sa Ginoo. Unya ug moabot ng panahon nga di na nato na makaplagan kay iyan nang i-withdraw sa ato dahil ikuanan niya ng dagutom nga time. Di ba parang hadlok kay nga time Para sa ako dako kayo nga pribilehiyo sa atong panahon karon nga
daghan kay tag mga resources nga madunggan nato ang tulong sa Ginoo. Maka-share ta, makabasa ta sa Biblia bisag asa. Kung wa kay Biblia sigurado na kay cellphone karon. Kung nakapakinig ka ani nga video, sigurado naman naa kay cellphone, di ba? Kung wala kay cellphone, di makaadto ka sa internet cafe. Kung gusto nimo magbasa og Biblia, kuana nimo, i-search ra nimo Isaiah 55 verse 6, Amos 8 verse 11 to 12. Makita nimo kung unsay ginaingon. So karon pa lang gitagaan ta og pribilehiyo nga tanan gi-open na sa atoa. Sa una nga panahon dili man kay ni open tanan. Karon sa atong panahon open na gyud tanan, naa na gyud, kumbaga moabot, kumbaga ang atong panahon gihatag na gyud sa Panginoon sa atoa nga kung unsay dapat natong buhaton, kung unsay gusto nga maabot siya. Pero moabot pud ang panahon nga mawa na ni tanan. Munang dapat sa panahon nato dapat ato nang i-take advantage habang available pa. Daghan kaay sa YouTube og di ka ganahan mo basa, paminawon ra na nimo, i-search nimo kung unsa nga book ang imong gustong paminawon. Paminaw ra ka didto. Paminawan na nimo kung unsay basahon adtong audio o kaya'y kuan sa YouTube o kanang mga Christian books o kanang mga sigurado naman sa inyong mga kapitbahay o sa inyong mga daghan may naanay Biblia karong panahon na. Panahon ni Joshua, si Joshua kuan ni siya, mo ni siya ning sunod ni Moses. Sa Joshua chapter 1 verse 7 to 8 ginaingon dire si Joshua nga anak ni Nun. Apan lig-una ang imong kaugalingon ug ayaw pagtalaw, pagkinabuhi, subay sa tibuok balaod nga gihatag kanimo ni Moses nga akong alagad. Ayaw isalikway ang bisan unsang bahin niini ug mulampos ka bisan asa ka. Ayaw gayud kalimti ang basahon sa balaod, kinahanglan nga tun-an mo kini adlaw o gabii og pagkinabuhi sumala sa tanang nahasulat niini og magmauswagon ka. So sa panahon ni Joshua, gitagaan na sa Ginoo si Joshua og susi ba kanang Yahweh nga kung unsay paagi nga mahimo siyang mauswagon. Basta iyang tun-an tong unsay gihatag sa Ginoo kang Moses nga katong balaod bitaw sa unang panahon. Kani siya mo ni siyang yung mga 10 commandments sa unang panahon at saka katong mga law, kung daghan sila law sa una nya. Na mo ra man siya kauban ra man siya sa kanang Bible tanan kung unsay kuan. Kumbaga sa panahon ni Joshua gamay pa to siya pero nindaghan na kay daghan na may mga propeta na nangagi paghuman ni Joshua mo usa na gani na si prophet Isaiah. Mo nga bisag sa panahon ni Joshua importante na gyud kayo nga atong tun-an adlaw o gabii ang kuan mga giutusan si Joshua nga tun-in ang balaod adlaw o gabii. Ayaw nagisalikway kay mauna siya key or susi para mahimog mauswagon ka. Kay ang panahon ni Joshua mo magitong gira ba mo toy sulong sila sa kuan sa promised land kay mo toy siya man ang kasunod ni Moses. Si Moses wa naman siya ning uban dito sa away sa Jericho sa kung asa-asa nga kuan sa Israel. Pero giingnan gyud sa Ginoo nga tun-e kung unsay gihatag sa imo ni Moses, tun-e na kay mo na siya'y
paagi o para mauswagon ang imong kinabuhi. So, ingana ka importante sa una, kung importante sa una, mas importante sa atong panahon karon. Grabe yung kayo ka buutan kay ang Ginoo ba kay sa atong panahon karon gihatag ninyo niya available na tanan, di ba? O paulit-ulit na lang ko ani giistorya na ako ganina. Sa panahon pod ni Paul, giingon ni Paul kung unsa ka importante ang kasulatan ha. 2 Timothy chapter 3 verse 16. Ang tibuok kasulatan gisulat uban sa lamdag gikan sa Dios og mapuslanon alang sa pagtudlo sa kamatuoran, sa pagbadlong, sa pagsuway og sa pagtudlo unsaon pagkinabuhi nga matarong. O di ba? Importante kayo ni siya ang pulong sa Ginoo. Importante kayo kay mao ni siya guide gyud sa atong kinabuhi. Maayo kayo nga naatay oportunidad karon nga atong matun-an para makailapata more and more sa Ginoo na kung unsa siya kabuutan para sa ato. Kumbaga, kung unsay imong mga nabatian sa mga preacher, sa mga laing tao, maayo man to siya. Pero mas maayo gyud og ikaw mismo ang mag-search, ikaw gyud mismo ang tuon kung unsay naa sa Biblia. Pero importante pod nga usa ka magbasa o magtuon, pangayo pod og lamdag sa Ginoo. Magpray ka nga lamdagan ka sa kuan kanang Espiritu Santo kay unsahay ra ba? Ako experience din ako tong unang panahon pag magbasa ko sa Biblia di mo kay kasabot. Pero karon lahi na kayo kay og ipag-pray nimo nga i-pray nimo nga lamdagan ka sa Ginoo kung unsa iyang gusto nga isulti sa imuha. Kay ginaingon gud sa Matthew 7 verse 7 to 8, pangayo og kamo hatagan, pangita og kamo makakaplag, panuktok og ang pultahan ablihan alang kaninyo. Kay ang mangayo hatagan og ang mangita makakaplag og ang manuktok ablihan. So, di ba? Ito, kumbaga ang pulong sa Ginoo vice versa yan na siya nga mo agree bitaw kung unsay ginaingon sa isa na mo agree po sa isa, di ba? So mangayo, importante nga mangayo ka og tabang sa banal nga espiritu. Kay mo man na siya mag-guide nato. Mo man na siya usa paning adto ang Ginoo sa langit gihatagan man og banal na kanang Espiritu Santo ang mga disipulo niya sa una. Og hantod karon mo na siya galamdag sa tanan. So, kung wala pa gani kaila kaayo sa Ginoo, sa Ginoong Hesus, mo na ni imong oportunidad nga makaila ka siya. Basaha ang Biblia o dawata siya nga imong Ginoo o ganang manluluwas. Kay kung naa gani, kung mituo ka sa iya nga gidawat nimo siya tibuok kasing-kasing imong tibuok kasing-kasing, na kay granted ka nga naa kay kinabuhi nga walay katapusan. Kay atong mabasa diri sa 1 John verse 5, 11 to 13, ang pagpamatuod mao kini ang Dios naghatag kanato sa kinabuhing walay katapusan. Og anaa kini sa iyang anak. Ang midawat sa anak may kinabuhing walay katapusan. Apan ang wala mudawat sa anak sa Dios wala makabaton sa maong kinabuhi. Gisulatan ko kamong tanan nga nagtuo sa ngalan sa anak sa Dios aron masayod nga kamo may kinabuhing walay katapusan. So, di ba kinian mo ni siya nagpatinuod nga kung gidawat nimo ang Ginoo si Hesukristo sa imong kinabuhi, ning tuo ka sa iya nga siya ang manluluwas, siya ang Ginoo,
na granted ka nga na kay kinabuhing walay katapusan. So sa akong mga kauban nga mituo sa Ginoo, angay lang na angay lang nga magbutang kita og oras para sa atong Ginoo, magbasa ta sa pulong sa Ginoo, di nato hulaton nga mahutdan tag mahutdan tag oil kasi kanang dili ta mo sundog atong foolish virgins ba, di ba? O kung nakabasa ka dito sa kanang katong ginaingon bitaw ni Hesus ng Panginoong Hesus na yung 5 virgins tapos yung isa foolish virgins tapos yung 5 yun yung mga wise virgins. So dili man dali-dali alam kahibaw ko nga tanan atay mga problema nga mga ningabot mga siguro financial, physical, daghan man kay problema. Once nga mosunod ka sa Panginoon, kanang kaaway magsima siya atake. Pero di ta manundog atong foolish virgin nga mahutdan og oil. Kinahanglan spend time. Ask the Holy Spirit. Mao ginay pinaka-importante kay kinahanglan nga naatay extra nga oil samtang maghuwat ta sa Ginoo sa iyang pag-abot. So yun lang ang ma-share ko sa karon. Na salamat kay sa pagtan-aw aning video og hinaot nga nakapagmata sa inyong mga hunahuna, sa inyong kasing-kasing importante kaayo ang pag-seek sa Panginoon, sa ang pag-spend time sa Panginoon, spend time sa kanyang pulong, sa kanyang word ba, sa word of God. So daghang kayong salamat sa pagtan-aw ninyo ng aning video og hinaoton ta nga lamdagan mo sa Panginoon sa Ginoo sa kung unsa man ang iyang plano sa inyong kinabuhi. Hinaoton ta nga ang iyang naong mag-shine sa inyo ang iyang pagkamaluluyon. He is a merciful God. His face will shine upon you and He will always keep you. Sana malamdagan ta kanunay sa banal na Espiritu. Amen? Amen.